Pagkatangis ngayon, nga mo ang pingang ginikanan. Hando man ang magpabilis sa adlaw mo nga natawhan. Happy birthday to you, mahal na mo nga igsuon. Dawatan niya mong pahalipay, ikan sa among kasing-kasing. Maong kini ang among gasa, awit sa Diyos nung pag-igugma. Uban usab na mo si Kristo. Happy birthday to you. Pagampo sa birthday. Buran sa grasya o kaluoy. Nagpapasalamat kami nganha kanimo Lord sa tanang mga grasya nga imong gipupo nganhi kanamo. Ilabi na gayud ni ining among igsuon nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan karon. Daghan kaayong salamat sa paghatag nimo kaniya sa iyang mga gikinahanglan ug sa imong walay puas nga panalangin. Ilabi gayud sa iyang tibuok Panginoon. Lord, hinaot unta mo siyang ubanan kanunay sa tanan niyang mga plano sa iyang kinabuhi. Ubanan mo unta siya, Lord, sa iyang mga gibuhaton o sa iyang mga responsibilidad. Lord, hatagan mo pa unta siya ug daghan pang mga katuigan ug hatagan mo unta siya sa mga grasya nga iyang gikinahanglan sama sa maayong panglawas ug maiway sa tanang matang sa mga disgrasya ug daotang kapalaran. Ug iligay mo siya, Lord, sa mga daotang mga tao ug daotang espiritu. Kining tanan, Lord, ang kining gipasalamatan ug ihalad nganha kanimo ug pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Birhen Maria. Amen. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Birthday, Maneng. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Maneng. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Birthday ni mo ron, Maneng? Birthday ni mo ron? Ha? Birthday ni mo ron? Ha? Birthday ni mo ron? Happy birthday mo. Na 16. Guys, ikaw man sa birthday mo. Vamos na na yun. Lakas ah. Yan nga to. Ay, ato na, pansin mo teman. Eh, manakot ako na sila Francine. Si Ame. Kung kanin lang ka ito isun halan. Ato na, hindi ko na napansin ang sa katalon. Isang container. Tigadto na nasa ng Francis ito. Eh, Tama ini. Welcome, Jana. di mo na kaya ng brass ito. Wa ma si sos. Wala ka na si Sos? Apa na Sos Maria Josep. Ha? Apa nilang tutang? Saan siya? Wala. Yung parehas na sa Mindanao. Mo gani. Ay mo na ti balik-balik. Mindanao, wala. Gusto din siya. Dad as ilahag mag-inom tuba baing na nga. Sos, inom ta. Jesus. Sa Jesus. Jesus Maria Josep. Jesus Ginoo ko. Jesus Ginoo ko. Napa din hay. Abi na Wala man. Makalakaw na lang. Lakaw naman.
Gaya lang na putak. Manig. Tutang pala. Kuan. Dilain? Dila? Nana, ilang. Okay, gunting na kuya. Ha? Gunting. Saan gunting? Diba na? Guys, birthday sa akong nanay karon ikaw 85 nga edad. Pag 95 nga edad. Niya kami karon guys, nagbinyanita. Amo na lang gimanyanitahan si nanay. Tapang Bicol eh. Saan ba? Wala na magka-barbecue na Ruby. Arim taming kilay. Tingnan mo nga. Isa pare-pare kay. Parehal ang kaon. Bilang be, Arim pala. kilay. Mami pisto ako nang mami. Kape mo ba? Mami black. Ana na gyud sa kuan o sa gusto sa ilubot batong gipartiyan na. Ano nang gido? Hanap ito nang giinan si kuan. Sakay wa naman sa muna do balita si. Kasi kita na. Sagdi na, sagdi. Ahom. Hoy, sagdi na mo nagbalik-balik. Ato na di, at dyan, ato na. Ang tambal dito nila, kaya mo balik-balik. Tunggahan. Tunggahan. Ubalhin ka, Len? Tinay ko sa bigwang kay gano. Len, ubalhin ka? Maora dyan na isa sukat pa dyan sa una. Ang saban? Kana na ay restaurant ko sa ginagmay. Sana ka Mayra. Ato ilakuan ay Lynel. Bras, lagi. Anha mag-angkat sila kanina. Kaya umuwan na dito ka balik siya. Asa mo rin. Asa man to ka balik siya kay magsusok kami. Ay, ila ka bilichin dyan. Awan hara mo din ako. Merijen. Kung ka badyo to kasi man wa dili tay. Okay, ito tapalan. Apa na barbecuehan Len? Ha? Na barbecue. Nama yan na. Lechon manok. Di gyapon matarpalan og kusukuan. Wa koy ma. Para mo koy bakoktan.